The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Matthew 6:33, but seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. 1 Chronicles 22:13, then you will prosper if you take care to fulfill the statutes and judgments with which the Lord charged Moses concerning Israel. Be strong and of good courage. Do not fear, nor be dismayed. Deuteronomy 11:14-15. And I will send grass in your fields for your livestock, that you may eat and be filled. Psalm 128, chapter or verse 2, when you eat the labor of your hands, you shall be happy, and it shall be well with you. Isaiah 30, verse 23, then he will give the rain for your seed, with which you sow the ground, and bread of the increase of the earth. It will be fat and plenteous. In that day your cattle will feed in large pastures. Psalm 107, verse 38, he also blesses them, and they multiply greatly, and he does not let their cattle decrease. Before we start our Bible study nining adlaw, sa masanandan, gikinahanglan ng atong paggamit sa prinsipyo sa 1 John 1:9 aron malimpyuhan kita sa mga sala, kay kini ang paagi sa Dios nga atong sundon og aron nga kita maandam sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Gikinahanglan nga anatay kalimpyo sa nukalag, limpyo gikan sa mga sala sa una-una, sa dila, sa buhat. Kini mahimong babag sa atong pagkabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios kung dili nato kini isugid ngadto sa tubangan sa Dios kamahan. Busa 1 John 1:9 says, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Ug alang kanimo nga dili pa magtutuo, who is an unbeliever, ang imong buhaton dili ang pagsugid sa imong mga sala, kundi ang imong paggamit niya ng imong free will. Free will nga hinatag sa Dios diha kanimo, ipagamit ka na sa Dios nimo. Gamita ka na sa paghimo sa labing mahinungdanong desisyon sa tibok mong kinabuhi. The decision to believe in the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31, again, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa, magampo ta karon sa hilom, agig pangandam sa atong kaugalingon. Magampo ta. Let us pray. Amahan namong nga langit no, nagapasalamat kami kanimo. Niining lain usab nga adlaw nga imong gipadangat kanamo. Buhi pa kami nining among lawas, kumikan lamang kini sa imong kaluoy, sa imong gugma, imong kortesiya ug sa imong grasya. Dili kami takos gani mabuhi pa. Apan tungod kay ang imong plano sa among kinabuhi nagalihok pa man, wa pa man mahuman ang among tulumanon nganha kanimo sa pag-alagad kanimo, then aniya kami karon sa tumang pagpaubos nganha sa imong otoridad. Pinahagis pagtudlo kanamo sa balang Espiritu Santo, the only
teacher of truth. Busa, tangtanga mga babag na niya sa mga nauna, mga tawahanon, kalibutanong mga panghunahuna, aron kami punting lamang diya si mo igatudlo kanamo ni ining adlaw. Kining tanan, among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen. Well, may adlaw sa tanan natong mga subscribers, atong mga igsoon diyan ni Kristo, fellow believers, and our friends nga nagasunod na nining atong Vic Balbido Evangelistic Ministry pinagi sa YouTube. Salamat sa inyong kainit ngadto sa pagtuon sa pulong sa Dios, kay mao man kini nga atong tuluman nun ingon nga mga anak sa Dios pag sunod sa mando sa Dios diya 2 Pedro 3:18, patubuon ang atong kalag pinagi sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ug kining atong paagi sa pagtuon sa pulong sa Dios dili ni sa panahon lang nga ganahan ta o tinuig ba o binuan ba o kanang sagana lang. Pan kining atong pagtuon sa pulong sa Dios, rain or shine. Ang buot pasabot niya na ganahan ka ba o dili, pandayon kita sa atong pagtuon sa pulong sa adlaw-adlaw. It's on a daily basis. Kaya nga naman, sa mga kita mukaon sa kanunon adlaw-adlaw, gikinahanglan usab nga pakanon ang atong kalag sa pulong sa Dios. Mateo 4:4, Deuteronomio 8:3, Deuteronomy 8:3, nagaingon, man does not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Busa, pagkanon, di ay nato ang atong kalag. Pinagi sa pagtuon, pagkaton, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios. Numdum ka? Operation SLBA, study, learn, believe, apply the Word of God. Mao ni nga itong memory aid ingnon ta. So kaninyong taon-taon nang nagasunod ni atong ministry, klaro ka na sa imong panumduman. It's very clear that we have to study, tunan, we have to learn, atong katunan, atong tuuhan, believe, ug atong gamiton sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Remember the principle. Studying God's Word is one thing, but believing and applying the Word of God is another thing. Okay? O ang trust ni ining atong ministry is to lead people to Christ. Pinagi sa pagsangyaw sa mga balita sa kaluwasan ngadto sa kinapungkayan nga dapit ng kalibutan. Aron kini madungog, makatunan, mailhan, masabtan sa mga dili magtutuo ug sa ingon niya na makahimo sila og desisyon whether or not mutuo sila o dili. Sabot? So mo ka na ang atong thrust nining atong ministry. Ug ang kaninyo usab nga mga magtutuo, fellow believers, ang mando sa Dios mao ang 2 Peter 3:18 nga patubuon ang atong kalag pinagis pagtuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw. O kining atong pagi agi kini og labas imong panumduman, sinilsilay kini. But pasabot that the doctrines that we are studying here, the mystery doctrine of the church age, kinahanglan mo sink in, mo masilsil gayud sa kinasuukan, kinauyukan nga dapit sa atong kalag. Buhan mao na kini ang atong gamiton sa atong pagkinabuhing adlaw-adlaw, the unique spiritual life of the believer, which is the protocol plan of God.
Okay, padayon ta sa atong paghisgot nining atong topic nga by the way, ang atong topic mao gyapon how to be a victor rather than a victim in life. Unsaon nato pagka mananaog ingon nga mga Kristohanon o inay nga kita mapildi sa atong pagkinabuhing Kristohanon. Unsaon na to pagkahimong mananaog, inay nga pildiro sa atong kinabuhi. Dinhi ni ining kalibutan na. O dito na usab sa eternidad. Okay, unas tanan. Ato nang na patinaw kanimo nga ang maayong balita sa kaluwasan, the gospel, is good news. Maayong balita. It is not just good advice, dili. It's a good news nga nagatugan ka nato nga kita mapasaylo sa atong mga sala o nga kita makapanag-iya og bag-ong kinabuhi. Samtang sa laing bahin, ang relihiyon mao kini kaatbang sa Kristyanismo, kaatbang sa maayong balita sa kaluwasan. Kaya ang relihiyon dili makaluwas ni bisan kinsa. Dili. Way naluwas sa relihiyon. Kay kining relihiyon mao kini ang paningkamot sa tao sa pagkabot sa Dios. Nainumdum ka ba niya itong tore sa Babel? Unsa may ilang tuyo nga sila nagatukod man niya itong tore. Labihan ka taas na gyud. Ilang naabot. Unsa may tuyo. Ngayon kunuhay kabuton ng Dios. Hindi liman ka na mahimo. Imposible man ka na pag kabot ni mo sa Diyos sa imong tinawhanon nga pagi. Dili. Samtang ang Kristyanismo or Christianity mao ni paningkamot buhat sa Diyos sa pagkabot sa tao. It is God's attempt to reach man, kita, nga mga sakop sa kaliwatan sa tao. Ang Christianity, relasyon nga to sa Diyos. Relasyon. Your relationship. Samtang ang relihiyon, usa lamang kinikapundok, organisasyon. Diyas Christianity, bisan kinsa can know, mahibaw-an niya nga siya luwas, iyang mahibaw-an nga siya napasaylo, o iyang mahibaw-an nga siya mahilangit. Mao na ang baruganan sa Kristyanismo. Siguro ang Kristyanismo. Kay kinsa may nagmugna? Ang Dios. Ang Dios hingpit man uno sa iyang imugna, iyang buhaton, hingpit na. Wa na'y makakwestiyon niya na, wa na'y makausab niya na, wa na'y makatuis niya na, mao na nga siya hingpit. Unsa isulti niya, tinuod. In fact, the principle stands, God keep His word. Iyag yung tumanon. Gani si Pablo mingon. Sa in English, nag-ingos Pablo. I know whom I have believed, and I am persuaded that He is able to keep that which I have committed unto Him against that day. Na nasa 2 Timoteo 1:12. Kaya usa ka magtutuo ni Ginoong Hesukristo can surely claim, pinagi siyang pag-ingog, ako ang mailangit tungod sa kaluoy o sa grasya sa Dios. I'm going to heaven because of the mercy and grace of God. Though I do not deserve it, dili ako takos, dili ko angayan gani ako paghukom itambog sa impyerno. Kaya nga tungod kay ako makasasala sama ni bisan kinsa. Apan nagatuo man ako kang Ginoong Hesukristo ingon nga akong maluluwas. Ug tungod kay ang Dios mismo nagapasalig man kanako og kaluwasan, pinagi lamang sa pagtuo lamang kang Kristo lamang, naan mahilangit ko. Ug dili kana pagka mapahitason
dili ka na kay pagpahambog, kundili pagpaubos hinuon ngadto sa Dios. Kaya sunod man lang ko sa iyang kabubuton. Iyang kabubuton nga ako maluwas. Hinuon sa laing bahin, ang mga dili magtotoo, nagagunit gyud sila sa ilang tinuhuan o self-righteousness, ang ilang pagkamatarong sa kaugalingon, o ang ilang mini nga pagsunod kunuhay obedience. Kaya ang relihiyon ko, mini man nga Kristyanismo, pseudo-Christianity. So mao na, nga wat sila manginahanglan usa ka manluluwas. They don't need a Savior. Kaya na sila mini nga pagtuo nga kita kunuhay mga anak sa pagka managsuunay sa mga katawan, ubos sa pagkaamahan sa Dios. We are in the brotherhood of men under the fatherhood of God. Naon sa naman ang gisultit sa Galatia 4:5 ngadto sa 7. Unless we have received the spirit of adoption, we have no right to call God Father. Sa na nimo. Kaya binimo, usak kahinungdan sa pagkagahi sa dili magtotoo, gahi siyang kasing-kasing, hardness of heart, meaning negative ang ilang kabubuton ngadto sa maayong balita sa kaluwasan. Ibaw kag unsay usa sa hinungdan tungod sa ilang pagkapanatiko, ilang mga relihiyoso nga background, uban pag yun sa gitawag og preconceived notions. Preconceived, unsay ilang nahibaw ang sukad ba, magpabilin yun silang mubarog kunuhay. So moingon na siya, magpabilin yun ko sa akong relihiyon tungod kay kami man ang mayoriya, kami man ang labing daghan. Now, that's the quintessence of stupidity. Kaya nga naman, pagbasaha ka ng tawhan na nagsulti niya na, o ang tanang mga di magtotoo, pabasaha sa Mateo 7:13 o 14 nga nagaingon sa in English. Enter the narrow gate, for wide is the gate and broad is the road that leads to destruction, and many enter through it. But small is the gate and narrow is the road that leads to life, but only a few find it. Na, gamay rang nagsunod, nining malisod nga agyanan. Apan labihas kadaghan ang nagasulod ni anang ganghaan ngadto sa kapildihan, ngadto sa linaw sa kalayo. Labihan mangud pagka lapad niya na. Wide is the gate and broad is the road that leads to destruction. After all, however, it's a matter of choice. Gusto? Naraman sa pagpili sa tao. Gihatagan man ang tao sa kabubuton. Mao kanay nahog sa balaod sa tulubagon sa kabubuton sa tao. Mo'y hinungdan nga si Ginoong Hesukristo wa muanhi sa kalibutan aron pag-establisar og kalinaw kundili ang siak division. Manas Lucas 12:49 ngadto sa 53. Basahan na. Abrihi ang iyong Biblia. Luke chapter 12 verses 49 to 53. Kana nagkahulugan nga naay pagkasiak, naay division occurring in a family sa diha ngang usa o duha mahimong mga magtotoo ug ang tanan nga mga sakop, the rest of the family magpabilin sila nga mga dili magtotoo. Barugi ang prinsipyo. But one with God is a majority.
mo'y mayoriya. Kung ikaw usa lang sa imong panimalay, ikaw ang mayoriya. Prinsipyo na sa pulong sa Dios. Ug dugang pagyon niya na ang imong pagtuo nga si Ginoong Jesucristo namatay dito sa cross. Kana kasaysayan. Gusto? Ang tanan na ibaw niya na. Apan ang pagtuo nga siya namatay dito sa cross, alang kanimo, maunay kaluwasan. Kasabot ka? Yes. Believing that the Lord Jesus Christ died on the cross, history na. But believing that He died on the cross for you, kaluwasan ka na. Ang kaluwasan always has been, always is, and always will be by faith alone in the Lord Jesus Christ alone. Ang imong pagtuo ngadto sa Dios, dili magani ka na mo ipaagi sa kaluwasan. Daghang mga tao ning kalibutan na may tuo man kog Dios. Ang kaluwasan dili pagtuo sa Dios, kundi dili pagtuo kang Ginoong Jesucristo. Tungod sa gisulti des Juan 14:6. Ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Way makaadto sa amahan pinagawas kun pinaagi kanako. Ang kaluwasan maangkon lamang ni bisan kinsa pinagis pagtuo lamang kang Kristo lamang. Kaya ang tinuod nga pagtuo nga na makaluwas is faith plus nothing. Pagtuo ug di wa nay lain, ayaw nagdugangi. Now, ngano man nga na may mga tao nga mutuo nga na ay Australia, na ay Amerika, na ay Asia, bisan to lugwan sila magkanto. Or bisan unsang mga nasod, nga naman. Tubang, tungod kay ang mga libro bahin sa kasaysayan, history books, nagatugan man nato nini. Gusto? Now, why do you believe nga 1 plus 1 equals 2, 4 plus 4 equals 8, nga naman. Tungod sa mga mathematics books, binagi sa arithmetic, mga magtutudlo sa arithmetic, nagtudlo ka na ito niyan. Gusto? Now, sa diha nga ang Diyos mismo ang magbubuhat sa tanan, sa kalibutan, sa universo, kang iya ning tanan. God Himself, nagasulti, pinagi siyang pulong diya sa Biblia, tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Mga buhat 16:21. Ngano man that you still doubt to put your faith on that statement of God and believe in Christ. Sa di nga mismo ang Dios na gyud nagasulti niya na. Kung may laing nagsulti ang Dios man, pinagi siyang pulong. Tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Niya pa'y mga pabaagis tao, unsaon kunuhay niya pag kaluwas. By being baptized, nga pagbautismo, dili na mo ipaagi sa kaluwasan. Resulta lang na. Unsa pa? By being a member of a church. Pagpamembro kunuhay simbahan. Pag sunod kunuhay sa golden rule. Pagsunod sa kanang gimugna o unsa na kanang gi-promote sa katilingban by living a good life. Pag kinabuhing matarong, halangdon, talahoron, o kuwan pa, dili na. Kaya mahimo man na sa di magtutuong po, pandili luwas. Unsa pa? Ang pag-iisa nimo sa mga kamot. Unsa ako malagi pag-iisa sa kamot nitong usa sa mga tulisan nga dito kilid ni Kristo samtang lansang sila. Unsa man niya pag-isa siya mga kamot nga nalansang man lansang ang duha niya kamot dito sa cross. Dili na mo ipaagi sa pagkaluwas. O kanang ingon nila nga by walking down an aisle, gikan kunuhay sa pultahan hangtod sa altar, mga luhod gani sila.
aron sila ay maluwas. Unsa pa? Ang imong pagdapit ni Kristo diha sa imong kasing dili na. Wa na matunong sa kamatuoran kay dili ka makadapit ni Kristo diha sa imong imong kasing-kasing, Kaya nga naman, man's heart is deceitful. Ano siya deceitful? Malinglahon. Ano pa? By doing good. Pagbuhat ng mga mayo. Dili na. By following the 10 Commandments. May nagasunod sa napulo kasugo. Wala. Naiusan niya ng napulo kasugo nga di niyo matuman, tabla ra nga wani mo tumana ang tanan. By forsaking your vices. Biyaan kunuhay nimo ang imong mga bisyo. Anong ka maluwas? Dili po na mo. By feeling sorry for your sins. Pagtampok sa mong dughan, miya kulpa, kung sa padiha. Dili na mo ipaagis pagkaluwas. Paminaw. It is only by believing in Jesus Christ. Pagtuo lamang kang Kristo lamang mao'y kaluwasan. Ang sa gisultis Juan 3:36, siya nga nagatuo sa anak, may kinabuhing dayon. Apan siya nga dili mo tuo sa anak, wala siya kinabuhing dayon. Inunua ang kapungot sa Dios magapabilin diha kaniya. Na, ang tao, di ba nahimulag gikan sa Dios. Nahimulag. Ngano man, tungod sa nabuhat sa una natong ginikanan nga si Adan ug ang babae dito sa Garden Eden. Misupil man sila sa mando sa Dios. Sa dili pagkaon niya itong bungas kahoy sa pag-ila sa mayog dawtan. Misupil man sila, laglag. Kung siya lang pagkalaglag, kay kita mga kaliwat Manila, nangaduhig ta. Nangaangin ta. Na, sa man yung pag-iskapo niya na. Formula man ka na. Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. So, ang kahimtang natong mga tao nga dili luwas, mao kini. Buhi kita physical, buhi kini nga atong lawas. Bitay, kadaghang mga tao naglilibot-libot, nagsuroy-suroy, nagabagdoy-bagdoy, nining kalimutan na. Buhi, physical. Apan, patay spiritual. Samtagi na. All members of the human race na duhig, na pahiran, na giisipan ni ining kahimtang sa tao. Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. Di man ang tao maluwas lamang pinaagi sa iyang pagtuo, dili sa iyang mga binuhatan. It is faith alone in Christ alone. Ayaw kalimot sa Episo 2:8-9 nga nagaingon. For it is by grace you have been saved through faith, and that not of yourselves. It is the gift of God, not of works, so that no one can boast. Nahimulag tanan. Kitang tanang mga tao nahimulag gikan sa Dios. Totally separated. Okay? Hingpit na itong pagsiak nga itong relasyon. Hingpit kita nga na buwag gikan sa Dios. Nahimulag. Unya, ang paagi lamang sa Dios mo ay makapauli na to. Katong gibuhat ni Ginoong Kristo dito sa cross. Usa sa iyang gibuhat. Mao gatong doctrine of reconciliation. Excuse me. Sa iyang pagpasig-uli ka na to. You see, if man could work for salvation, kung makabuhat pa ang tao sa iyang kaugalingon nga maluwas siya, two things would be true. Naguna, nga ang Diyos would owe it to him.
nga mautangan ang Dios kaniya. Number 2, ang dili magtotoo somehow could brag, magkapahambog siya, magkapasigarbo siya nga iyang naangkon kinigikan sa Dios. The unbeliever somehow could brag that he had to earn it from God. Akong balikon, man is and can only be saved by faith alone, not by works. Ephesians 2:8 and 9. Ang Galatia 2:16 nagadeklarar, knowing this, that man is not justified by the works of the law, but by faith in Jesus Christ. For by the works of the law, there is no flesh that is justified in His sight. Kung dugang pagyunana, ang kaluwasan gasa sa Dios. Ephesians 2:8 and 9. Kung kanang gasaha, madawat lamang pinagi sa imong pagtuo lamang kang Kristo lamang. Ato ni padayon ugma. Ayaw sipyat sa pagsunod nining sequence nining atong ginahisgutan. Kung buot ka nga mahimong mananaog sa imong kinabuhi, espirituhanong pagkinabuhi, magampo ta. Amahan namong langit no, nagpasalamat kami kanimo nining laing higayon nga among gipahimuslan. Grasya kini nga wala kami katakos. Panikaw na magtinumanon magayon sa imo. Mga saad nga ni kanamo. Salamat sa imong patinaw kanamo, sa imong kamatuoran, bahin sa kaluwasan, o sa among pagkinabuhi na ingon nga imong mga anak. Salamat ni ining kahigayunan nga imong gihatag kanamo. Pagtuon sa imong pulong, pinaagi nining among Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Gamita kining maong ministry in a mighty way, sumala sa imong kabubuton, dasiga lamang kami o Diyos, pagpadayon gayud, pagsibog sa unahan to advance in our spiritual life by assimilating your word and keeping it, following it, aron kami makakabot sa among tumong nga mao ang espirituhanong paghamtong. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.